Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Unta, nahimong productive ang pag-spend ninyo sa inyong weekend. Kamusta usa nato ang atong mga silingan dinha sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte Province. Say maayong buntag! Mayong buntag sa Jill, ato sa Bigrito good morning ang atong mga kapuso sa Malabang ug Marantaw sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso kay lagi, sunod-sunod ang gikaatubang nga kalamidad sa atong nasod. Atong sayron kung unsa ba kaandam ang Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction and Management Department. Pinaagi sa head sa maong buhatan nga sinik habagat. Samtang say usa sa buena mano natong makauban karong buntaga, ang isog sa tanang isog, ang vlogger content creator nga si Roweno Caballes o mas iladong si Boy Isog. Ug makachika sabnet ni Resti sa Bestok, si kapusong Bruce Rowland. Atong sugdan ang atong simana, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kiay na mga kapuso, kauban si Jeda Dalagan. Wow, galing naman ang choreography! Mga kapuso, aron makita sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa iyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption. Ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso! Mga kapuso, kinsabay isog kaayo dira. Ang atong makauban karong buntaga, isog daw kayo ni. Siya ang vlogger nga si Roweno Caballes o mas iladong si Boy Isog. Boy Isog Sarge, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Oy, maayong buntag kanimo Argel og ingon man sa ato ang mga higala na mga kapuso dinis tibok Mindanao. Kalos Ginoo, maayo man kita. Sarge, paunsa ba ka nagka-ideya sa pagsugod sa vlogging o unsa pud ay imong nahimong first content? Nami shoot sa film namo sa among entry sa usa ka film fest, no? Nag-shoot namo sa Nabunturan. Then action film man kini, medyo komplikado ang pangandam sa set. So while nagapaabot mi sa set, shoot mi gamuha. So kadto nya gi-upload na mo. Pagkabuntag, i-check na mo, murag daghan man kay views. So, nainggan nyo, Tony padayon, kay murag giganahan ang taos to ha. So, mo to, nagpadayon, hantod karon kalos Ginoo, napamanot mag-idea. Nganong Sarge ko, actually, kay tungod, ang ako ang role kanina shoot na mo na film is military sergeant. Sarge, paunsa ba nimo gina-conceptualize ang imuhang matag content nga mahaom kini sa temang isog yun? Pila ka operasyonan, harang hadlok mo? Kisa may harang niya? Nakadot to, Sarge, so? Kisa, atunaw! Ayaw, Sarge! Ayaw, Sarge! Ano? Ayaw kong kanan nyo, ako ang lugar dip! Ayaw! Ayaw! Kisa man yung harang niya? Mrs. ni mo, Sarge. Actually, katong mga, ang nagkunang mga 15 siguro nga mga videos na ako,
mga old jokes na ko na nagibutang lang namo sa video. Ikaduha, siyempre ang ako ang kuan kaning husband and wife na kuano na ako receive military sergeant, isog kakabot sa kuan mas isog akong commander. Pero siyempre akong gitanaw pod nga ngadto mahutdan mong gitag idea ni ana. Mo nang ni-explore po ko sa laing mga idea o content, no, like for example ni-touch na ko og mga kalibutan sa tambay, mas lapad na ilang kalibutan eh. Sarge, unsa sa tan-aw nimo anaa sa imong content nga ni patok ay imong mga videos online? Rowena, kisa mo ka man sa Facebook kabi? Ako ba tayo ng lagunon? Tarong ako tubag ha? Hospital yung mga no? Ikaw mo nakagurik ka mga pinsang gwapo ba? Kisa to? Kita kong sa inyo na atas gawas. Well, akong tan-aw anak kay siguro nagsalamin man god ang ako ang vlog sa mga kasinatian kinabuhi sa pamilyang Pilipino na everyday life sa matag Pilipino na agi inana nakahimtang. Mo nang makarelate ang daghan natong makaigsuonan sa among mga vlog. Sarge, tungod sa imuhang mga videos no nga naasab kay mga kauban, nahimo na sa bani nga bonding moment ninyo nga magbarkada. Actually kani ako ang pipila sa akong mga kauban sa akong vlog. Ako ang ginapong kauban sa film. Kaning mga uban pod, kaning matambay-tambay na ako, dili na po na sa among komunidad na among gipuy-an kay tungod kuan ako siya na kay para kung mag-shoot may di na mangitag laing ko na may daghang tambay dito. Kunya hantod kalis Ginoo di man ni sila mga artista pero nilambo gid sila sa iskutanan nilang pag-act, parang natural kay lang act kay siyempre amo pong gigayad pa unsa ni i-deliver ang mga jalog nila, dialogue whatever ana. Mga kapuso, luyo sa kaisog ni Boy Isog. Doon na siya'y malumong kasing-kasing. Usa sa ihang content mao ang paghatag og relief packs sa mga nanginahanglan karong panahon sa pandemya. Sarge, nganong kini ang imuhang nahimong initiative? Unang-una nagsugod yun katong niaging tuig birthday nako. Atol sa kong birthday nagbaha din sa Talomo. Unya karon pag abot sa kong birthday na inihatag sa na mga donasyon para sa kong birthday, nanangin ko sila instead na akong i-birthday, ihatag na lang ako sa mga bata kay nangawa nga basa ang ilang gamit sa pang-eskwela. So kana, so mo to nagsumikad. Mo nang namugna ka hanton nagpadayon kaning naabot ang COVID-19. Kini kay Palayaw o alias palang Boy Isog. Unsa lang ba ang imuhang gikahadlukan? Actually, Boy Isog, kuan lagi na na mo kung Boy Isog na kuan, timaan ka na pagrespeto sa atong kapartner. Isog lang sa pangalan pero deep inside kana gyud paghatag og tinuod natong gugma sa atong kapartner. Ang ako ang ikadlukan personally, awa man siguro ko ikadlukan kay untay kontra. O di puta angay mahadlok kay wa mo putay gitamakan nga katungod, wag ang ikadlukan. O karon mga kapuso, atong sukdon ang kaisog ni Boy Isog na ihatag ang mga trabahoon sa balay kung mukasaba siya sa pagbuhat ni ini. Sukol o talaw lang ang matubag ni mo Boy Isog? Okay, ayaw. Sige, una, mamalengke. Sukol. Siyempre kay karon na ay mga modules o online class kini tudlog assignment sa mga bata. Sukol. Magluto. Kana sukulan, hawod kay ko na. Kini maglabada. Kanat po ko na sukol kay ko. How about mamilo og dilabhan? Pilo. Sukol gyapon kay mo ginay relasyon labal. Pagkauga pilo mo gyud kaniya. Og syempre, kini complete the sentence. Isog si Boy Isog kung anaa ang ako ang mga minahal sa kinabuhi sa ako ang kiliran. Kana kay wala gid ikahadlukan si Boy Isog nga trabahoon. Bitaw, daghan gi salamat Sarge sa imong oras sa higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paglingaw sa netizens. Maayong buntag, daghang salamat sa kahigayon ang gihatag pod ninyo kanako. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Biz talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! May buntag mga kapuso. Welcome to Biz Talk. Karong buntaga atong kumustahon ang kapuso artist. Walay lain kundi si kapusong Bruce Roland. May buntag, Bruce. Welcome to Mindanao. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Ayun po, maayong buntag sa inyong tanan, diha sa Mindanao po. Kamusta naman po kayo dyan? Okay lang naman po ako dito. We're doing great, yeah. Ikaw? I'm good po. I feel great. Thank you so much for having me here po. I'm super excited. We're very honored and thank you for having time for us. How's your quarantine life naman, Bruce? Ayan po, during quarantine, nag-focus po ako sa pagpapalaki ng katawan. Nag-focus. Kahit minimal lang po yung equipment, parang hindi ko naman po ginawang excuse yun. Dahil ginamit ko po yung mga surroundings ko, ginamit ko po yung sarili kong body weight. Tapos yung na-realize ko po na importante ay hindi lang puro workout yun. Like, kailangan din po yung diet. Yan po yung importante. Yun po. And napag-alaman din namin na nag-online class ka na rin ngayon, Bruce. How are you adjusting naman to this kind of setup? Sobrang hirap nga po ng online classes eh. Tapos akala ko nga po, like, dahil online classes, konti lang yung mga gawain. Eh, baliktad naman lahat. Like, sobrang daming pinapagawa. Like, tuloy-tuloy. Ganun pala pag online classes. Right. Oo. Tsaka parang ngayon, you'll have more homework, you'll have a lot of reading. I'm sure mamimiss mo yung in-class na mga classes talaga, no? Kakamiss nga po yung sa school mag-aaral, tapos kasama mga tropa mo, especially pag recess, lunch. Ayan. Oo nga, kahit nag-online, we're very happy na kahit busy ka naman with your career, pinagpapatuloy mo pa rin ang pag-aaral mo. Gaano ka-importante sa iyo naman, Bruce, na somehow ipupursue mo pa rin yung pag-aaral mo kahit nag-aartista ka na ngayon? Apo, super important po sa akin dahil yung goal ko po is maging isang mechanical engineer kahit na artista ako. Like, hindi naman porket artista hindi na kailangan mag-aral. Super important po yun. Kaya yung ginagawa ko po sa bahay, inuuna ko yung pag-aaral ko. Right. And of all the projects naman that you've done so far, meron ka bang na-enjoy the most? Actually, lahat po eh. Pero yung pinaka na-enjoy ko is yung Toda One I Love Taping. Yung kasama si Kuya Roro Madrid, si Kuya David Licauco, Ate Kylie Padilla at si Kuya Buboy Villar. Sobrang saya kasama nun. Yun po. Right. In the future naman, Bruce, no, what sort of acting roles kaya yung gusto mo namang itry, no? Ayan, in the future, yung naisip ko, yung leading man po. At alam niyo din po yung kailangan ng body transformation para sa role. Yan po yung mga gusto ko po. Siguro yung mga action, may mga action scenes din, di ba? Bagay din. Bagay din sa'yo yun. At saka ito, mensahe mo naman, Bruce, sa lahat ng mga fellow kabataan mo naman nanonood sa atin ngayon, especially dito sa Mindanao. Ayan po sa mga kabataan dyan, ang importante po ngayon is to stay safe. Please stay at home po. Pag lalabas kayo, please wear your face masks and face shields. Ayan po. And don't forget to study hard po. Sobrang importante po ngayon yan. Thank you very much, Bruce. Maraming salamat sa oras mo. Thank you din po for having me, guys. And that was Kapusong Bruce Roland. Tutok lang mo mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sanglit sa gunso na ang nasinati natong pag-ulan og dili maayong panahon nga dala sa sunod-sunod nga bagyo nga nagasulod sa Philippine Area of Responsibility. Busa karong buntaga makisayod kita kung unsa kaanda mga atong syudad sa pagresponde panahon sa kalamidad. Ingon man, unsa-unsa pagpangandam sa katawhan. Atong makauban ang head sa Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction and Management Department kung CDRRMD, si Sir Nick Habagat. Sir Nick, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Good morning, Sai, ug sa tanang viewers sa At Home with GMA Regional TV. Sir, unsa bang response capability karon sa CDRRMD in terms of manpower o personnel o ekipo nga ana sa inyong buhatan nga igo nga maka-provide og assistance panahon sa mga kalamidad? Ang atong kapasidad o mga resources, especially para aning mga kalamidad, Sir Sai, is ato kaning na installer pa og di ko masayop 2014 kaning ato mga equipments uban for in response atong kaning
mga number one hazards, flooding, tropical cyclone, ganing sa landslide. So pag-abot sa personahe, since napot tayo gatupang karon ganing COVID-19 crisis, sayod man ta nga uban na itong personnel na pudad to, na kitay office protocol when it comes to pag-abot sa aning mga klaseng kalamidad. So ang atong mga personahe nga imbis ilang time sa pagpahuway, ato ka na silang ma-recall para additional resources nato in case mag-responde ta ning mga baha, landslide o kaning mga musuluray nga mga bagyo. For the past months, ubay-ubay na po tayo na hire nga mga personnel para modugang sa atong manpower ni sa opisina. Sir, unsa ba ang mga measures nga angayang buhaton sa mga tao ilabi na kung dunay anunsyo labot sa paabotay nga dili maayong panahon? Pahigayon kitag mga training sa mga barangay, and then kana bitong atong go bag, emergency bag, importante jud kay na during emergency. Dili ilang sa baha, dili ilang sa kuwan mo na atong kada barangay, kada komunidad dinhi sa Cagayan de Oro, ato na silang na-train on how to prepare, especially kaning atong naas mga low-lying areas nga mga barangays. Kay bisag may ka nga wala pay signal nga gihatag ang pag-asa, pero kusog na ang ulan-ulan din sa atong dakbayan, naa na tay mga barangay o mga sityo nga abot na sa hawak ang tubig. Sir, dili man nato gustohon no nga dunay mahitabo nga kalamidad apan agig pagpangandam. Unsa ba kini mga warning signals nga angay nga bantayan sa mga tao labi na sa bagyo ug unsa pod ang corresponding actions nga kinahanglan himuon nila, sir? During sa mga bagyo, kung tropical cyclone, Sir Sai, kung under tas mga signal number 1, 2, 3 na kini mga correspond, depende kay we are also monitoring bisag wala pa sa par ang kani nga klase nga mga weather disturbances. So of course, we base our forecast dito sa forecast sa pag-asa, but we localize ang atong pag-forecast din kung unsay epekto sa Cagayan de Oro City. Like for example, kung may bagyo, signal number 1, naay karon wala man tay klase. Kung on a regular basis, naman tay mga suspension ni ani, same kung may escalate sa mga offices. Kung may pugkag sa flooding, naatay gitawag kaning atong mga yellow, orange o kaning red na mga warnings. So kung may kag yellow, naadya nga naay posibleng pagbaha ani nga lugar. So kana siya nga lugar, ang mga residente ni ana, pwede na sila mag-voluntary evacuation. Ang orange na to, mao kini ang katong preemptive evacuation. So katong mga vulnerable sectors, mga bata, tiguang, lactating mothers, puros, ingana sila'y atong unang ihikling. And then ang katong yung last na to, katong atong red, wala kini siya ang katong kuan jud. Posible na jud kayo nga bahaon na jud na anay danger. So kita ni ana uban atong kapulisan magpahigayon sa atong forced evacuation. Sir, kay lagi no, bigin nato malikayan nga anagayoy magmagahay og ulo sa pagbakwit. Ginaon sa ba ninyo pagdil, sir, aron maluwas sila sa risgo nga dala sa dili maayong panahon? Usually, dili sila mauban tungod kay na sila dito ilang mga hayop nga dili nila mabiyaan. So usa to tong lakang gihimo, naghimo kita usa ka murag kuan with City Vet, atong partner sa City Vet, na sila mo alaga atong mga hayop natong i-rescue. And then kaaning mga gahe jud kayo, kaning di jud mo tuo nga walay mga hayop, basta dili jud magpagahe lang jud, wala lang jud. So uban man natong kapulisan ni ana, ang usa namong strategy is kaning atong gitawag og ownership of risk. So atong ibalik sa ila nga kung maigo maganing baha, ingana inyo na nga risgo. Kay kami asa gobyerno, walay gahimo, walay himuon nga tabang ayo da sa inyo once maigo mo. Sir, panahon sa pagbaha resulta sa walay puas nga pag-ulan, unsa ba nga mga areas ang sagad nga mahimong apektado dinhi sa atong dakbayan? So kanay mga barangay dinhi along the Cagayan de Oro River na kitay kuan ana kanang from B to B. So Balulang to Bunbon, and then M to M kaning other side, Makasandig to Makabalan. And then aside ana napatay lain nga mga unom pa ka mga kasuban dinhi sa dakbayan. Gikan sa Ipunan, paingon sa Agusan, napatay daghang mga suba. Ato gyapon ang kinagabantayan para pud ato mabisuhan ato lumulupyo diyan dapita nga magbantay-bantay na kung naay mga critical nga pagsaka sa mga level sa tubig sa pamasukan.
Daghang kang salamat Sir Nick sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping pirmi sir. Same with you, Sir Sai. Daghang salamat og sa inyong programa ang At Home with GMA Regional TV. Sa ipatok gayud ang video si Roweno Caballes sa mga netizens o mas iladong si Boy Isog. Sanglit nagkasalamin kini sa realidad. O gawas iyang imaheng isog, doon na siya'y malubong kasing-kasing sa pagtabang sa uban. Samtang Jill, andaman perminti ang Cagayan de Oro CDRRMD sa pagresponde panahon sa kalamidad. Kinahanglan gayod ang kooperasyon sa katawhan, ilabi na sa pagsunod sa advice sa otoridad aron dili mabutang sa alanganin ang ilang kinabuhi. Samtang sa laing bahin, luyo sa iyang career sa showbiz, nakatutok sab siyang pag-eskwela si kapusong Bruce Rowland. Busa priority niya karong naka-stay at home kita ang iyang pag-asikaso sa iyang mga activities sa online class. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Aristotle nga you will never do anything in this world without courage. It is the greatest quality in the mind next to honor. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.